Pasudlah siya na hari sa himaya, pasudlah siya na hari sa gugma. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan, ug ang tanan nga naa niini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahilo na niya kini ibabaw sa katubigan ug gipasukan ilalom sa kadagatan. Pasudlah siya ng hari sa himaya, pasudlah siya ng hari sa gugma. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod siyang balaang templo. Siya nga mayong binuhatang ug putlik hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios-Dios ug dili munong pagpakak. Pasudlah siya ang hari sa himaya, pasudlah siya ang hari sa gugma. Panalakinan siya sa Ginoo ug hilmon siya nga dili sadan sa Dios. Ingon niini ang katawhan nga mutangob sa Dios. Dios ni Jacob. Pasudlah siya ang hari sa himaya, pasudlah siya ang hari sa gugma. Ablihi ang mga gamhaan, buksi ang karaang mga putahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga kusgan ug gamhanan, ang Ginoo nga modaog sa panggubatan. Pasudlah siya na hari sa himaya, pasudlah siya ang hari sa gugma. Ablihi ang mga gamhaan, buksi ang karaang mga putahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya ang madaugong hari. Pasudlah siya ng hari sa himaya, pasudlah siya ng hari sa gugma. Ug karon atong pag-aawiton ng pasiunang awit. Kun makatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makikuban. Kun maghiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Ug sa atong panginahanglan, ang Ginoo ang atong dangpan, kay siya raman ang tuguran sa tanang mga kaayuhan. Kun makatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makikuban. Kun maghiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Ug
karon atong himuon ang timaan sa atong pagtuo ug kaluwasan. Sa ngalan samahan usan ako sa Espiritu Santo. Amen. Ug karon atong pag-aawiton hangtod sa Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo, kung saan nagampo kami, kung sa langit nung kalayo, iinidakining dughan ko. Kung sa Espiritu Santo, kung sa nagampo kami, kung sa langit nung kalayo, initakining dughan ko. Opening prayer. Among langit no nagmahigugmaong Amahan, magbubuhat sa tanang mga butang ug maghahatag sa kinabuhi. Nagadayon ug nagapasdungog kami kanimo tungod sa imong dakong himaya. Dili kami takos sa pag-atubang kanimo tungod sa among pagkamasupilon. Nagasalig lamang kami sa imong kamaluluyon ug kamahigugmaon. Mapausanon kami miangkon sa among pagkamasalaypon ug nangalipo nga kami imong pasayloon. Mapasalamaton kami nga bisan dili takos ug angayan kanunay ikaw nga nagatiman naghatag kanamo sa among inadlong-adlong panginahanglan. Tudloy ug lamdagi kami, Ginoo. Pinaagi sa imong balaang espiritu aron sa kanunay magsubay kami sa dalan sa katarong. Sumala sa imong balaang pulong aron sa kanunay makasunod kami sa imong santos nga kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Daghang Ginoo kalako, tibok kong kamogalingon. Dayga ang iyang balaang ngalan, daygang Ginoo kalako, ug kayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niya ang tanan mong balatian, kiluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, kilibutan niya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang ipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon
ug maluluy-on. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, Nawalay katapusan. ang pulong mo, Ginoo, ang himaya ug kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, nawalay katapusan. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna may mga tawo dito nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilatos samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan mingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kini mga tawhana sa maong pamaagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila makasasala kaysa sa ubang Galileanon? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong pag napulog walo nga nangamatay dito sa Siloam kay natumbagan sa tore. Gipang kaingon ba ninyo nga kadto sila mga dautan pa kaysa sa tanan mulupuyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mabiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila ni ining gisambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Mayadto siya aron sa pagpangita og bunga ni ini, apan wala siya nakaplagan. Busa mingon siya sa iyang hardinero, "Tanawa ra, tulo nakakaron ka tuig nga nag-anihan ako dinhi aron makapangitag bunga ni ining kahuya, apan wala gayud ako nakaplagan bisag usa." Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta, apan ang hardinero mitubag, "Pasagti una sir, bisan niining tuigan na lamang kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo apan kun dili ipaputol kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So sa dili pa nato pagasukan atong sharing tong paminawon ng iya pamalandong. Ang sala mo'y makadugta sa kalag sa tawo. Ayaw kahadluki ang makapatay sa lawas, apan mas kahadluki ang makapatay sa kalag ug mao kini ang sala. Sa Ebanghelyo gipaklaro ni Jesus kun unsay dangatan kun sa matag buhat sa sala walay paghinulsol. Sultihan ko kamo. Kung dili kamo maghinulsol og lubiya sa inyong mga sala, mga matay kamo. Subo kayo pamalandungon nga adunay panghitabo karon sa kadilingban o diha sa social media nga dayag na kaayo ang pagbuhat sa immoral nga binuhatan. Daw nahimo ng normal ang pagbuhat niya ng mga buhat na nagpaubos sa dignidad ug moral sa tawo. Ug subo pamalandungon nga nahimo ng tika ang kasing-kasing ug ikubala na ang konsensya. Dili unta kini mukuyanap nga kinaiya sa atong kadilingban. Kanunay unta kitang mahadlok magpakasala. Kung makasala kita, gudamo kitang kanto sa kumpisalanan. Kaya ang atong Ginoong Hesukristo anda magpasaylo ug maghatag og kahigayunan sa matag usa. Sama sa kahoy igera nga wala dayon putla apan gihatagan og kahigayunan aron mamunga. Busa ayaw sa iya nga igsuon ang mga kahigayunan nga gihatag sa Dios kanini. Karon mintras dili paulahi ang tanan. Hagit pamalantong igsuon sama sa atong Ginoo. Andam ka ba mo pasaylo ug muhatag og laing kahigayunan alang niadtong nakasala kanimo? Ug andam ka ba usab sa pagpangayong pasaylo alang niadtong nabuhatan mo sa inyo?
Kinsa tong andam na sa pag-share, pwede na pagasugdan. May hapon sa tanan, no? Natando ra po ko sa maong kuan, ebanghelyo. Isip magod kuan kita mga tao isip isa ka makasasala. Medyo kuan nalapas na jud kita sa atong mga gipanghimo. Wala ta kahatag usahay sa ako mismo, sa akong kaugalingon. Wala ta kahatag time sa Ginoo. Ultimo Domingo, di na kay ko kasimba. Murag pwedeng bisiha pero kuha na dyan, nalimot na kita sa Ginoo. Puro na lang tayo payahay. Apan, mura dyan akong ikaingon nga ang Ginoo, wala niyundang pagkuhan sa tuwa, pagtawag, sa pagtawag o kining paghinumdum sa tuwa, nga mubalik kaniya, mangayog pasaylo, o basula ang atong mga sala. Ang Ginoo, pero may gahatag og chance ka nato, anda mo dawat pirmi bisan usa ka ta unsa ta ka makasasala. Basta kining kasing-kasing ang atong paghinulsol ug pagbalik kaniya. Ug mora po to dili ka tason. Nakasalamat. Praise the Lord. So, maayong hapon kaninyo. So, natandog dahil ko sa pulo nga andam ba ko mo pasaylo sa nakasala kanako. So, sa ako ang part, isod mangguad kay I was once abused. Ibiyaan ko sa akong family. So, pero sa akong mama, ana siya, nindot kayo paminaw, nindot kayo sa imong sa feeling bitaw nga makapasaylo ka sa ilang ipangbuhat, murag wala kay tunok nga nagkuan sa imong dughan. Pero katong sa isa ka sitwasyon, katong sa other nga lisod jud siya pasayloon. Pero I'm trying my best man pod nga mapasaylo nako siya, pero ako manggong heart may kadikta nga murag ini bitaw mahinumduman ako siya, like lisod jud kayo maghilag gyapon ko mag-story sa uban. Murag lisod kayo siya pasayloon, pero kailangan jud siyang pasayloon para mawala na ang imong kasakit nga gibati. O sa ako ang parents, nagkabalik na may kuan close mo nang okay, murag nagkuan na ang kasakit. Og maro pod to. So may hapon sa tanan, no? So diha sa ebanghelyo dito ko nga part na tandog katong pasumbingay bator katong kuan nga bahin sa kahoy nga igera. Kahoy nga igera nga giduol kadto sa iyang balik-balikan sa iyang amo apan sa tulo ka tuig wala jud nakapambunga. So ang katong kahoy nga igera murag na kuan siya na reflect siya sa asang kaugalingon. Usa ka kahoy nga wala na hatag og maayong bunga or wala pa nakapambunga. Pero ang kanang hardinero, moto siya, nagkwanto siya nga si Jesus or si kuan ato ang Ginoong Jesucristo. Moto siya nga maskin pa sa kanang sige pagbalik-balik nga kanang walay mahatag bunga. So wala siya ni give up, rag nihatag pa siya nihangyo pagani siya sa kuan ang galon nga tagan usa pa kay gayunan basin dai sa sulod nga tuig makapangmunga ni siya. So daw ka siya hagit sa akong kaugalingon no nga kanang dili unta nako sayangan ang lain ang isa ka kahigayunan or sa ka siya sa gihatag kanako kaunta magamiton ako ni siya sa sakto aron sa umaabot nga panahon nga pangganinglan ako sa akong mga bunga na ako'y kahatag aron dili ako maisama sa kahoy igera nga pagaputlon sa umaabot nga panahon kulay magdihar nga uto. So may hapon kaninyong tanan. Kang dari ko natandog sa pulong maghinulsol ug mabiya sa inyong mga sala. So ako
dili man jud ko perfecto, daghan man jud ko mga sala nga nabuhat, labi na ni Lord, daghan jud kay kong nabuhat sa akong mga isig ka tawo. Ay naay man jud mga times nga kuan kanang makasala jud ta. So kanang every time nga pag makasala jud ko nga kanang dako jud kayo or even pud gamay kay mato jud kog simbahan kay maginulsol ko or if ever kung dili man gali ko katog simbahan mag prayer ako sa akong kuano dayong matulog. So kuano kanang ang sa dapat ba jud ay ako kanang ako dili ko perfecto makasasala kanang always gina-remind ni Lord nga kuan kanang dapat magbuhat og minaayo pero miskin kabalo na ka nga maayo na siya pero ginabuhat ay kabalo ka nga dili na siya maayo pero still imo ja pong gibuhat kay wa kay choice ingana or kanang isa tanan man jud tanay choice pero gibuhat gyapon nato siya gibuhat gyapon nato nga sala miskin kabalo ta nga sala na. So ako kanang ginulsol jud ko nga unta puhon makakumpisal ko sa pari nga para magaan-gaan pud ang akong pamati nga kanang akong gidala-dala ron nga mga kasakit nga na ug maro pud to. Hapon diha sa tanan ng kuan kanang pasagdi una servisan niining tuig ka lamang kay natanda ko kay ko katantog kang diri kay so kana sa ikapilang higayon natong kuan kanang singalan na kanang higayon na dagag gihatag ang Ginoo nato na higayon na anig simbahan kanang duol nako. So dili man jud malikayan ng mga sa atong kinabuhi, di ba, para sa nang mga tutag imbis sa madomingo mo anitag simbahan pero nadyoy buhaton ang laing dautan na ayo adto dito kay mas ito kay sa diri. So ikapila na jud nahigayon ko na sige ko ka kuan kanang ka tintal ng anak kay madomingo sa usa ka bulan sa madomingo murag ikatulo or ikaduha ra kong simba kay lagi agian ang mga tentasyon pero sukad atong na dool kami diri kanang na sige na ko kuano siya silingan na salayang adto simbahan na murag nahinulsol jud ako nang hala nang ato daytong murag madumi sa usa ka bulan murag dili na mapakyas ang Domingo na di ko kasimba kay murag hawang bitaw kayo sa usa ka semana di ka kasimba na unong ka adlaw ra gunang imong kuan na madomingo mora nay adlaw ti papahuway o musimba. So musimba jud ko madomingo kay murag kuan bitaw kanang sa gihatag sa Ginoo nato murag daghan na kay siyang chance na gihatag nato pero kita na tawo na makasasala sige tag binuhat og mga sala na dili ikaangay sa Ginoo. Unta mapasaylo ko sa Ginoo sa akong mga sala na nabuhat nako kay dili man jud ko perpekto aning kalibutan. Ug maora to magkampo kita sa Ginoo. Ngayong hapon sa tanan natandog ko sa pulong itong sama sa kahoy nga igera nga wala din putla pangitagan kahigayon na aron. So ako ang makuha ni ma-reflect ako ang sa side ni Papa kay 3 or 4 years sila kanang nabitang
bali kami mo kanang wala mi nila tagda kay na kuan lang sila sa isa ka away lang. Ang nakasakit pa ato kay pati si Lola Manggod bali ni kuan siya sa Pikasay. Wala lagi kuan ang mga rason nga po ni na ato Dayon hantod nga nato na lang ning Manila din pagbalik same ra gyapon. Kanang wala ra gyapon tagdanay kay kanamang kung na ito na dili na tumbanay tao kaan kanang silong dili na tagdanay then nakuan ko to sa kong ilang then moto 3 or 4 years pag nga to sa murarag hapon siya ka nagsama sa kahoy nga igera nga murag gitagaan og second chance nga karon okay na akong family bisan pag dili siya 100% nga magtagdanay jud kaayo kay namjoy usahay nga murag naragya last tikay pero nagpasalamat rin po ko bisan pag nga atong dili sila 100% jud nga okay. Naabit ako yung nakita nga na kausaban, dili na para sa tunguna nga dili mi kadto sa ilaha, dili mi tagdo ni Lola. Pero karon pana okay na sila maging istorya na o kanang bisan pag di ay nga daghag kanang itong problema sa pamilya magbisan pag pila na mo kadugay mag kanang away nara jud time nga mag-uli na jud adto salamat. So ngayong utusan yung tanan dari ko daw tandog anihing istorya ni Jesus kaniyang giingon nga may usa ka tawo nga may kahoy nga ikira. Kay para sa kuha ang ikira kay ako dahil ang hardinero kay ako ang mga amigo ug amiga nga andam gyapon mo tawag sa kuha ngadto pabalik sa kang Kristo. Kay para nako wala na gyud kayo koy simba-simba agi sa kabisi dilipot ton nga busy lang sa eskwelahan, busy po sa balay. Yan na kundi busy ug unsaon pagsugod balik kahagit sa akong kaugalingon pagbalik dito niya. Pero nagpasalamat ko kay bisan pag unsa nako kadugay walay simba-simba andam gihapon kung tawgon sa kong mga amigo ug amiga ug sa kong pamilya nga mosimba balik. Then isa pa is ilhang pagtagat po sa kuha is walay na usab utong dagpo kay pasalamat kay para nako do nga ako dugay kayo dugay nako way simba-simba andam ra gyapon ko nilang dawaton og i-guide para lang mobalik sa kuang naandang mga kinabuhi sa una bitaw nga sige og simba walay walay hunahon pagka Domingo kundi mo simba lang pahuway kuman mag-reflect sa imong kaugalingon sa imong mga nabuhat nasala yan na morong dako kay pasalamat nga sa kadugay na namong walay kita nara gyapon sila gihatag mga instrumento nga gipadala ni Kristo para sa imuha nga mopikpik sa imuha bitaw nga pay simba na ta balik balik ta sa Ginoo yan na mo to dako kay ko pasalamat pud sa ilaha kay maskin pag og asa-asa na kumabutang sa kitab sa kong palibot sa asa na kumalagpot nara gyapon ihatod si Hesus Kristo nga mo andam mutawag sa tuwa motong dako kay ko pasalamat jud kanong karon hinin na po taw balik sa tuong mga kaugalingon na unta kita sa atong kabisi di na tumalimtan ang gipangayo sa Ginoo nga usa ka oras nga muminaw sa iyang pulong ug mga sayalanan ning mga angay pa niyang ipabuhat para sa tuwa. Mora po to siya dayon daghan kayong salamat. Panghatag, daron kamu paghahatagan. Panghatag, daron kamu paghahatagan. Ang takos nga pinaugdo, dinasuko binanta.
Barawason sa Ginoo ang ihatag kanimo. Palihog maninggok. Si Jesus miingon, "Pangayo ikaw paghahatagan, pangitaw imong makapaglagan. Panuktok ug pag-aablihan ang puntahan alang kanimo. Puno sa pagsalig mo dangop kita sa atong amahan alang sa atong mga panginahanglan. Ug sa matag pangamuyo kita moingon, mahigugmaong amahan, dungga kami." Handungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francesco, sa atong Obispo Severo, ug sa tanang mga obispo ug sa mga pari, ilabi na ni Padre Joel Agad nga atong Padre Cura, nga sa kanunay lamdagan ug ligunon sila sa Espiritu Santo, diha sa pagiya kanato sa dalan sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga namanuan sa atong gobyerno, sa atong nasud, sa atong probensya, sa atong lungsod ug sa atong barangay, nga unta linamdagan sa Espiritu Santo, kanunay silang magtanaw sa kayuhan sa tanan, ilabi na sa mga kabus natong kaigsuunan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang kanato mga laiko nga mga disipulong misyonero ni Kristo nga unta ang diwang sinugduhanon og pagkuyog ug paglakaw ba ni Jesus magdilaab diha sa atong kasing-kasing sama sa duha ka tinun-an dito sa dalan sa Emmaus aron malipayon og makugihon kita ang muduaw og mangumusta makighinabi og maminaw sa atong mga kaigsuunan nga nalayo sa simbahan ug sa pagtuo nabugnaw na magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga naulipot sa bisyo, buhat nga dautan, nga unta makita nila ang kadaot nga dala niini dili lamang sa ilang kagulingon kundi lakip na usab sa uban aron sila maghinulsol mubiya niini modangop sa Dios ug magbago. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nanginahanglan sa atong ilabi na sa mga aktor nga ang atong mainitong pagatiman o pagtagad kanila magdala unta sa paglaom ug kadasig nga nagagdas nga gugma sa ni Kristo. Kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa atong tagsa-tagsa kabanay o panginabuhian nga kanunay unta kitang hiusahon sa Dios diha sa iyang gugma ug tagaan og maayong abot ang atong buhat sa atong mga kamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ug maong amahan, dungga kami. Alang sa tanang nangamatay, ilabi na sa atong mga minahal sa kinabuhi, nga maambitan unta nila ang kalipayng tunhay nga gisaan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Maong amahan, dungga kami. Sa kahilom ipagadangat nato sa Dios ang atong personal nga mga pangamuyo. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, dungga kami. Diha sa paghiusa sa tanan natong mga pangamuyo, apil na kadtong wala nato mabungat, musampit kita samahan sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman
Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mudango pusab kita sa panabang ug pagampo sa atong mahal nga Berhen Maria. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igapo mo kami makasasada, karon ug sa oras sa among kamatayan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayngon sa yagdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O makakagahong balaan ng Diyos, malipayon ang mapasalamaton kami sa pagdayo kini diinig kay gayunan nga imong gihatag kanamo ang magatigom diha sa imong alan isip ning banong simbahan. Uban sa imong balaang pulong ang dungog sa Espiritu Santo nga mikunsad kanamo magmadasigon ta kami sa pagsangyaw sa ebanghelyo diha sa among malipayong paginabitay ug pagalagaray. Masaligon kami, O Diyos, kay sa kanunay, ikaw naguban man ka namo. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Magpinahalay ka sa Ginoo. Magpinahalay ka sa Ginoo. Kay nakita ko ang kamay sa Diyos. Magpinahalay ka sa Jesus. Magpinahalay ka sa Ginoo. Magpinahalay ka sa Ginoo. Kay nakita ko ang kamay sa Diyos. Magpinahalay kita kay Jesus. Dati ka talaga kami nagpasa-pasa. Sige yan, hindi mo basa. Ito naman ang basa.